Mayong gabi na itong tanan. Gigutom na mo. Si Kristo, 40 kaadlaw, wajit ay kaon-kaon. Kita, 40 minutos na. Katawahan sa Diyos, nga ani-anin ni karon, false knowledge is very dangerous than ignorance. Usa to? False knowledge is very dangerous than ignorance. Daghan ka nato karon nga naay daghang mga pagtulud-an nga isunod o ila jud nga gitindugan apan sayo. Mo nang kinahanglan ato pangitaon ang kamatuoran. Nga asa man nato makit-an ang kamatuoran? Sa San Juan 1:17, ang balaod miabot pinaagi ni Moses. Apan ang grasya o ang kamatuoran miabot pinaagi ni Kristo. Kusa to? Ang grasya o ang kamatuoran miabot pinaagi ni itong pagpakan si Kristo. Maato Ginoo. Yan ang importante kaayo ang kamatuoran. Tungod kay kamatuoran sa San Juan 8:32, ang kamatuoran may mohatag ka nato o kagawasan. Unsay resulta kung masayra nato ang kamatuoran? Freedom. Tinuod niya kagawasan. Muna nga, ipangnarik ni Brad Sherwin Tiagarina, pipila lang to. Pero daghan pa dito matunan kung magtuon ta sa official teaching sa simbahan. Nakaroon asa man gibili ni Kristo ang kamatuoran. Na nasa 1 Timoteo 3:15 ang simbahan mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Unsang simbahan? Haligi o sukaranan sa kamatuoran. Nakaroon akong i-highlight ninyo kabahin sa Santos nga Eucharistia. Kinaghan mang mga Katoliko karon nabahin sa tulo. Ang Katoliko daw nabahin sa tulo. Una dunay Katoliko nga kusog kay musimba bisag way misa musimba jud. Unsa may tawag ani mga Katoliko ha? Maximal. Unsa tawag ani Katoliko ha? Bisag way misa musimba gihapon? Maximal. Duna pa'y Katoliko nga KPL. Makita ni mo simbahan, kasal bunyag lubog. O kung sila na ilubog. Kung sa may tawagan ni mga Katoliko ha? Nominal. Nomen. Name. Katoliko lang sa ngalan. Ang katulog Katoliko, uno na'y kasal, to aras gawa sa simbahan. Nagtabako-tabako. Kung doon ay kasal, 2 hours gawas simbahan, di dyan musod sa simbahan. Kung doon ay lubog, di dyan musod. Kano sa musod? Kung ilubong na sila. Lahi na ang mudayong nila. Muna yung katulog Katoliko. Sa may tawag, ano? Ang unang Katoliko, maximal. Ikaduwang Katoliko, nominal. Ang ikatulong Katoliko, animal. Asa mo tanapin ato? Mother all of the above. Wala nga, kinahanglan masayon kita nga nung manimbata. Dili tungod sa pari, kung dili tungod ni Kristo. Nga na may mong pain sa kinabuhi. Wala nga, human ka panalangin sa pari, ang pain, dili na na ordinaryong pain. Dili na na ordinaryong bino. Ang atong Ginoong Heso Kristo na na. Siya mismo ang namungin na sa San Juan 6:54. Ako ang pan na gikan sa langit. Kung ang pan niya akong ihatag ka ninyo, mao ang akong unod. Kasi iyang ihatag ang pan? Mao ang iyang unod. Kung ang ipainom ko ka ninyo, mao ang akong dugo. Dili basta-basta na. O kinsa ka itong mukhaon sa akong unod, may kinabuhing walay katapusan. Apan! Ang gili mukhaon nini, walay kinabuhi na walay katapusan. Wag ko masukuha with feelings at mga pangalaman. Okay, pero di ko katog ba, no? Pero kung katogon
Uy, katubra. Kaya naghago. Kaya hindi makadistorb mo kasi mong tapad nga utro pong na to. Bita. Muna nga, humayon ka pala ng ini sa pare. Kung nasayog lang ang mga katoliko ninyo, ilang biyaan ilang basa. Ilang biyaan ilang lapuno. Ilang biyaan ang ilang ordinaryong trabaho kada adlaw. Magpanon ang imong katawhan sa pagtagpo ni Kristo diha sa Santos na Misa. Uy, pitok-pitok lang na tayo. Usa ka pare dito sa Lanciano, Italy, sa tuig 8th century. Diin, nita mo? Lanciano, Italy. Search ninyo, i-google ninyo, makita ninyo. Tingon po itong tiguang ito sa bukit sa Google pa rin. Gulgul na magmanok na yung mga imawaan pa rin. Usa ka pare, ano sa 8th century, 2023 na takaroon, libo na katuig ni Labay, ang nagtabo nining gitawag the greatest miracle of the Eucharist. Ano sa nagtabo? 8th century, diin, Lanciano, Italy. Usa ka pare, nagduha-duha siya, kinikaon niya span, pan ng kapoy labi, kiniginom niya sa binog, binog na po'y lami. Naiwan siya, ilad naman ta simbahan na niya. Lawa si Kristo, pan na po'y lami. Tugo ni Kristo, binog na po'y lami. Wala, nagduha-duha ang mga pare. Bisag pare na siya. Apan, dakong milagro na hitabo ang makaiksunan. Ang pan, pag-ingon na, this is my body. Ang ustias, tibong ustias, na himong unod, na katugo. Grabe. O pag-isa niya sa pino, this is my blood! Ang pino na himong tinuod na dugo sa tao, nahunong ang santos ng misa. Wa mapadayon. O karon makiksunan, kumumusta mo na unsa ang maong dita mo, hangtod karon na ustias, wa madugta, wa madikompos, until now. O ang pino na himong dugo, wa yapon madikompos, kompleto pa ang elemento sa dugo. Naa, why preservative? Natural preservation ra. Why formalin gisagol? Why preservative gisagol? Natural preservation ra. Tinuod ang gisulti ni Kristo, ako ang pan sa kinabuhi. O ang pan niya kong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Mao ang atong dugo. Tapakan na to. Wa pa dyan patagbaw ang simbahan, mga kaiksunan. Kaya ka muna wakibaw, ali. Happy to ng mga matay. Mahira yung ni-anhi mo nung gabi ulit. Before the talk, kanta, ano, pahulay nga dayon. Nasayon na ta sa kamatuuran. Amen! Nalipa, iba mo rong adlaw. Amen! Ayun mo kagol, nakakauna mo sa pan sa kinabuhi. Pan nga di madugta. Pan nga muhatod na to sa kinabuhi ng way katapusan. Amen! Kumain ini akong pagpaamit fasting sa takaroon. Kuman, fast eating, kuman. Piluto ng humba ni Jonathan. Amen! It's born in the night. Tapong disco. Dugay kayo mamanguli. Yung Diyos ko. Bishi pa dyan. Bishi. Bishi. Maglas na ta. Bishi. Bishi pa dyan. Sa may minig busy. Being under Satan's yoke. Sa may minig busy? Kuska. Being under Satan's yoke. Naulipon ka sa yugo ni Satanas. Pagbantay mo, panimbata, bishe. Maglaster ka, bishe. Muna nga, kung nasayod mo ni Ana, mga amahan, ganyan din ni Karol, mga inahan, ganyan din ni Karol, inyo dung dadon ang inyong tibok pamilya, nga naman, anaa ang pan sa kinabuhi, wak na sa buwangan, napoy Kristo dito. Tinuod niya Kristo na amunan ng tukul na ito Ginoo o simbahan. Aron iyang ihatag ang iyang kaugalingon para na itong tanan. Kung niya itong 1970 to 1971, gi-undergo ang maong
maong milagro ang panya ni Moonod gikuan lag sampon og ilang gi undergo scientific investigation uban ni Dr. Roger Linon 500 times ilang gi examine sud sa pila ka mga tuig ug ang mga pagkitang doktor, mga secular doctors, mga scientists, nagtapok sila tungod pag-examine sa panga na imong unod, sa pino nga na imong dugo, mga secular scientists, not religious scientists. Unsa may lang conclusion, the flesh is real flesh. The blood is real blood of human species. Itong pagpakat. Just imagine 8th century, they underwent of scientific investigation 2023 na ta, wag yapon ma-decompose ang lawas ni Kristo gikan sa consecrated host. Ito pagpakit. Okay na. Una, katauhan nga niya din ni Karon, ila pa diyong gisusi asa napitang bahin sa lawas at tapo, tinuod man yung lawas at tapo. O ilang na-discoveryan nga ang pan nga nahimungunod, doon ay left ventricle, doon ay right ventricle, the flesh is a heart. Wow! Ang maungunod, bumbong sa kasing-kasing sa tao. Grabe! O ang unod doon na may dugo, ilang ikuha ang type sa dugo sa unod, type AB. O katong chalice na may dugo, type AB ka po. Ningon sila, ang tag-iya din ang maungunod, o sa lang kataw, kaya ang dugo, pareho, identical. Itong pagpakat. Type AB. O na itabo sa Lanciano, Italy, 8th century. Ano ito sa 1996? So, itabo ngayon yung Eucharistic Miracle sa Buenos Aires, Argentina. Nagpakalawat ang pare na huwag ang hostias. Pagkahuwag sa hostias, ikuha sa pare, gibutang sa baso, kaya doon ay tubig. The following day, ang tubig na puno sa dugo. Huwag niyang tubo ang unod sa maong hostias. Ang panahimong unod nagkadugo. Wow! 1996 na after 3 years, i-examine ni Dr. Castanion, usa ka HS. Iba mo sa HS, wano to o Ginoo? Kuya Wes, Papa Francisco, kaya kipa-investigate, usa ka tao na di mo to o Ginoo? Si Dr. Castanion. Sige nga! Dr. Castanion, ang ni-examine sa mao niya, pahin nga na himong unod. Ikuha ng sample, gidaan niya dito sa Australia, papasin siya matagbo, yung gidaan na sa Amerika. Ang unod ni Kristo. Wa niya sulti ang mga scientist, yung ikan kato sa ordinaryo mga host, yung ipanalanginan sa pare. Pagabot nila dito na siya, si Dr. Castanion, nga di mo to o Ginoo. Kiningon man ang scientist si Dr. Sujipe. Tingon siya, yun sa nimo pagkuha sa sampot, nga buhi pa man ang tag-iya ni ini samtang imong gikuha. Dili ka kakuha sa parte sa lawas sa tao kung buhi pa ang tag-iya ni ini, because the flesh is part of the heart. Wow! Is it amazing? Is it surprising? Huwag mo na ituyo nga nung ni Ami din ni Karon, aron inyong masayran ang kamatuuran. Ang pare, huwag ang pastor sa kalahilan. Ang mga pastor magdaog mga butang, bugas, tinapa, sardinas, sa pagtuo, tambal sa relic goods. Oh, parang maulian mong aftershocks. Magdaog na kang mga butang, dito sa loon, naghatag sila o mga muto. Uy, grabe offer we. Ang mga pastor, nagja o mga buta. Rong pare, mua, chuy, buta. Sige, nagpaulik ta. Juta yung lang kini. Buhaan pa ngayon. Nga nung pare, walay dang butang ang pare. Nga naman, ang tag-iya sa butang, ang ba sa pare, every time mag-misa siya sa inyong kapilya. Masay piliin nyo, butang, tag-iya sa butang.
Pero daghan ka na to. Nagiuna na to ang buta. Dikalinta na to ang taglia sa buta. Tinawa nila. Unsay na itabo, what na ta mahimuta. Ngano man, naputos na tas mga utang. Tinawa nila. Muna nga, katawahan sa Diyos, ngani atin ni karon pamati mo, kung doon na mo'y dalunggan. Maukin ni ang kamatuunan. Ayaw ninyo biyain si Kristo. Tumulog lang sa scholarship program. Dawata na. Kanang motor, dawata po. Ayaw dawata ang sayop nila na tinuhuan. Amen. Pakamatyan na to ang atong pagtuo. Kaya ipakamatyan ning Kristo. Nya ikaw giulian na kagsalinas. Apige. Imo gibailo ang kimang katoliko. Tumulog sa scholarship program. Ganuman ang haylo sa demonyo sa Ginoo mo man simbaha ko kay maimo ning mga butang ofiran og mga butang oy pitok-pitok na mga tao wala nang anyam ta magpakamatay sa isip di na kalawat sa lawas si Kristo sige. Lord Jesus, na born again na ba? Lord Jesus, we adore you. We proclaim you are King. Wala po tayo mong inahan na. Wala po tayo mong inahan na. Nagdahil sa Ginoo. Pero nangatake ni Maria. Pwede na yun. Kanagang babae ni mga tikihon, ang inahan pa Diyos Ginoo, wag ka kuyap eh. Walang katawahan sa Diyos, ganyan din yung karam. Dini sa Santa Cruz, atong dugangan ng atong kahibalo, kay daghang weak Catholics become Protestants. Strong Protestants become Catholic. Amen? Walang daghang mga pastor karon ibalik na sasabakan sa simbahang Katoliko. Nga naman, mauni tinuod. Good. Mauni ka matuuran. Siya ang gihatagan og Yahweh. O, ang type sa mga dugo sa Buenos Aires, type A, B. The same. Tumbapakan ang Ginoo. Ikatulo, yung milagro, naitabo sa 2001, dito sa Poland. Nahugab, ustias gapon. Kaya ba mga ustias mo ni? Ya, tunga-tunga, nilunay dugo. O, unor. Ustias pa? O niya tunga-tunga sa ustias? Dunay tinuod nga unod ng kadugo. Grabe. Gi-examine sa mga scientists na siya sila. Tingnan naman, may makahimo ay ni. Nga paan, nga doon ay nasumpay sa tinuod nga unod. Okay ba mo? The flesh is a heart. Grabe. So every time mo simba day ka mo, rikalawat ninyo sa lawas ni Kristo, dili na ordinaryong party sa lawas ni Kristo. Dili na ilong ni Kristo. Dili na dunggan ni Kristo. Dili na ning kamot ni Kristo. The most important part of His body, His heart, because He loves you so much. Gihigugma ka sa Ginoo. Sobra yung paghigugma kanimo, labaw pa sa paghigugma nimo sa imong kahugalingon. Di ka mabuang ana. Unya, kung dunay misa, di ka mustambo. Kung dunay hantak, wag kay to. Nagabuang ng mga tao karo. Nisimba na sa tulo ka 25 sintapos. Buhi patay, buhi patay, buhi patay. Construction worker, driver sa palhaban. Why mga to? Pagkaugma na masahiro, huwag may to, na disgrasya, buhi, patay. Niya ka mong bisa? Di mo simba, mga animal. Katawahan sa Diyos, please, love yourself by loving God. Ang inyong tibuok pamilya na binagdunay santos ng misa din niya. Tanang pari makakonsecrate.
Mauman pa na lang sa pare ang panubino, ang pan, may mong tinuod niya uno. Tanang pare! Bisa kinsang pare, ah! Well, like, ito, after consecration, mahimo na ng transubstantiation. Ang substance sa pan nawala, ang substance sa bread nawala, ang substance sa vino nawa, napulihan sa substance sa lawas o dugo ni Kristo. Kasi tawagan na, transubstantiation. The substance? Substance. Balik ko na to. Inip panalangin sa pare, sa pan o vino, ang pan, napulihan, ang substance sa pan, nawagta. Ang substance sa vino, nawa. Napulihan sa substance sa lawas ng dugo ni Kristo. Kasi tawagan na? Transubstantiation. Na substance? Siya ano ba ang substance? Hindi na to, na dito na to. Muna ka mga niya din ni Karon. Muna akong gidit sa inyong baba. Ang ustiyas, kay inig-arbot sa inyong kamot na kagay mga particles na nipilit, mga tipak ka. Ya ka ng tipak ka, basis sa itong official teaching, real Christ na. Sudagan kayo na nga taga na tipak ka, diha sa atong mga ipang tinutumunuban na ito. Walang kabantay mo ganin na, Jesus ako inyong baba. Kay intimate kita ba? Ako inyong amahan, kamu ako mga anak. Gihungitan ta mo. Wow. Pertitang intimita ba? Ihungitan mo na ko. Mag-father, good mo na ko. Diba? Ang amahan, hungit mo na. No? Amen? Ingon si Kristo nga ni Pedro, Pedro! Igugma mo ba ako? Ingon si Pedro, igugma ko ikaw. Pakanaan ang akong karnero. Ini kalawan niyo, hungitan mo na ko. Mindod kayo, no? Ay, napaaka akong tulo. Kalawan na tayo tulo. Niya panubag, buruin taon mo. Kaya lawas ni Kristo. Amen, Diyan. No? Na may uman nga, lawas ni Kristo. Tanaw sa krusipiho. Macho. Macho. Amen. Napuibag siksi kayo. Taas talagang kuwan. Pero ni Usma. Kampare ito, magtumpatan. Ayun lang ito, pare, mo nilawas. Nilawas ni Cristo. Mo nilawas. Una nga, yung sintupag niyo, amen. Si Cristo na na. Di na ka magduha-duha pa niya na. Grabe no? Dagkot na milagro with scientific investigation. Si Dr. Castanyo, human sa investigation sa mga scientists, nahimo siyang katoliko. Atong papaka. O niya, yung pangkana ganina, hindi ko nung dunay third eye, maayo ba ni? Naidaghan mga pasyente na mo, na, laban 24-7, doon na kay 24-7, sample, karon, kita ka, na sluyo, father, na sa imong luyo, father, na, ajod, white lady nga ito. Siyawa ko na, white lady nga ito, what? Usap, father, so makakita siya, 24-7, walking process na siya, kinahanglan i-close na siya. Doon na may, dugay kina ma-close. Nagka-close sa, di nakakakita, mingon po naman, pwede din ako kakita, pero makadumog ko. Mingon sa ko, doon na kay third ear. Na-close naman yung third ear. Ni-open yung third ear. So, sa Deliverance Book to Father Sikia, page 204, doon ay closing the psychic ability. Ang psychic, ang third eye, kaya ang psychic ability, makibaw ka. Doon ay lino, doon ay mamatay sunod at law. O, oh, ibaw ka. Psychic ability na siya. Or third eye, ang laing common term, ana. Dapat na siya i-close. Kaya nga naman, dili na siya maay. Third eye is not a gift from God. It is a curse from demon. Ganun na-open mo third eye, sigag at tugal ko lari. Ganun na-open mo third eye, nakaihabak. Ang bata na taga luol, di mo duol na ko. Ikaw na naihabak ko lang. Siya na ako din. Tangtanga ang habak. Pagtangtang sa habak, na ang mga demonyo nga nagpuyo sa habak, ni humong niya doon. Manong imong itong gisurindir ni Pagod Darwin itong habak? Kawata doon, kawata. Ya ang bata, dihin mo duol nga ko, ato na siya sa gawas. Mahadlok siya mo duol sa ko.
So, na namang habak, ang inan sila, ako team, i-break ang habak. Pag-break sa habak, niingon ang inahan. Before na break ang habak, niingon ang inahan, Father, niingon ang bata na ko, inuman ko sa bata, niingon ko lang mga yawa, na maitong na tao, ipakawat ko ng habak. So, ang i-break ang habak. Pag-break sa habak, nidaga ng mga itong, mga tulog ka mga tao na ito. Perting sukuha. Huwag ang bata, ni lingkod na sa kong atubangan. Kaya mga habak, ID sa demonyo. Kung sa to? Kaya dito sa impyerno, stricto si Lucifer. No ID, no entry. Kaya naman kay ID. Because Satanas, welcome to the family. Uy, paminaw, tinuoda. Ya completely liberated ang bata against sa harassment sa mga yawa. Satan is real. Kung sa to? Satan? Kita na ba mong yawa? Tinuod ka na yawa. Mutong ko lagi mong yawa? Ya kita na mong yawa? Ang tanaw mo siyang tapan. Di ka na yawa. Ay, nagkalukal lang. Unang katawahan sa Diyos, yan iya din ni Karol, isa sa gamay rin na itong oras, I hope, nakasangkit mo gamay ng pagtulunan, na I hope inyong dawaton si Kristo labi na every Sunday. Dili tao, dili pari inyong gianak sa misa, dili po obispo, dili po kardinal, ang atong gianak si Kristo na nahimong pan sa kinabuhi. Sa Isaias, mingon si Propeta Isaias, mabot ang mga adlaw, yang Diyos sa Israel, magtago sa iyang kaugalingan. Masa to? Ang Diyos, kusga, ang Diyos, magtago, mauna niyang katumanan, ang Diyos sa Israel, nagtago sa iyang kagalingon, sa bayhon sa pain, o sa bayhon sa pinok. Tapapakan ang Diyos sa Israel. Amen? Mauna nga, niining kagabiun, mga kaisunan, I hope, nalipay mo. Ang kamaturan, makalipay na to. Nalipay ba mo? O rin natin mong muli ron. Gano man, human ini, mga unta, human pangaon, manayaw ta. Hangyo ko, manayaw yun ta. Usayaw ka na mo para sa kalibutan? Ya, para na nung sige noon, di mo manayaw? Wa, Diyo mo, ipuamod. Para na mag-anana na mo. Para sa Ginoon ni Tanan. Amen? Amen. Ya, ayaw mo pang muli na yun. Kaya ang muli, ang magdali, di na kauli. Ingon to, ang magdali, kaya di na kauli. Muna mag-enjoy na karoon na tagsar ni. Uy, unya na mo ka to. Kaya asa, nagkamatay na to. Tagsar ni. Amen. Pasalamatan na itong Paris Priest si Father Minoy tandugon itong gaan sa masipagpagpag si Father Minoy nga itugot sa inyo ha si Father Jupert Jupert no? At itong Paris Michael nga di ako ron manang wak sila karon ako sa uban ninyo ron. Amen? Amen. O nga doon na natin permanent office sa balilihan doon doon lang mo kaya rin namin mabalihan sa balilihan puhon. So, doon ay inihatag na 1 hectare for permanent office sa healing and exorcism. O niya, so doon na ito karong buwana. So, i-turn over na. O niya, magtukutag na kong chapel para makaratikais na mga tao na bisita na ito. Magtukut po ng dormitory para sa mga lagyo kay atong sa adlaw. Doon ay taga Davao, doon ay taga Sultan Kudara, doon ay taga Cotabato, doon ay taga mga to, Luzon, Visayas, Mindanao, usahay, magtinagalog na may dito. Mahirapan ni sa pagsasalita ng mga salita uga na binubuo ng mga barikos. Magtinagalog na may dito. Bunga na sa mga chariwin na yan. Saan may tagalog na rin. Magisi, bunga na dito. Magkaupan ko, magtinagalog niyo sa akin. Dekan mo mga taga-Luzon. No? Muna nga, pasalamat na sa Ginoo, okay, doon na natin ako ang lugar. Unya, tukot at ikon-dormatory para sa mga wife. Ganang isiris na ito, lagyo, ito. Naambot pa ko sa buwan, una sila maulian. So isiris mo na kadaadlaw, nandun ma-weaken ang influence sa demonyo, niya makonsecrate ang tibong pamilya nga ito sa Ginoo.
dako nga dormitory, nga magtukod sa tagdako nga charity house para sa mga buang mawa na'y Pinoyana. Di ba itong nasuri-suri nga waybra? Nga wang tagihimo para nila sa inspired by Mother Teresa nga magtukod ta kung ato silang paningutag balay o nga butangan ato sila kwarto. And kunyot, kunyot lang magpabuang buang na sila. O niya, itong panagtukuran ng CFD Center, Evangelization Center, para ito i-hail ng mga seminar dito. So, dako na 1 hectare. So, way problema ang kwarta kay puro ta mga dato. Amen! Ato na tukuro kay way problema, dato kang tanan. Amen! Parang sa Gino! Pero ang problema kay ang kwarta na pa sa inyong bulsa. Muna yung problema. Muna makaiksunan ko, niya din napot din eh. Kauban na to si Kuya Dudo o si Ate Shela. Sila mo niya donate sa 1 hectare. Ako na nga subdivision ng hectare. Na sila dito skillet. Kuban na to, ang skillet, no? Si Ate Shela o si Kuya Dudo, no? Wala nga, before na, before may nagkaila, nagkaila na may kinonahan, pero ni Dudo siya mong magkaila tungkol sa mga yawa. Wala nga pasalamat because ng mga yawa. May kumuha, may pangharasa sila. May magka, kuan dyan, magkalawa mo pag nag-ila-ila. May iharas pa, kay i-develop nilang 8 division, ay 8 hectares ka subdivision dito. Ang ilang driver sa bako o watchman, iharas sa yawa. Ito, nagko ng mga baliti dito, nagko ng mga kasya, ilan ang tagtumbahon. Pastilan, naglisod mag-inawa yung driver. At yung lugar na po, maglisod mag-inawa ng serbato ng mga yawa. Kinsa mo yung reservato na ito, mamingaw mo kayo ng lugar. Sa sir, di na dyan may mabalik dito sir, matay pa sir. Ningon po si Kuya Dudo, ay kagol, mukuntak tag-albularyo. So ang albularyo, tag-sibo, nga ito dito, maghalad ng puting nga baboy. Yan ang puti yung puti nga baboy. Kaya puti tag-itlo. So halagalan sila dito, hasta mampong albularyo, gihalas! Ningong albularyo, sukat na sukat, dukay na kong halad-halad na mga dautang espiritu. Karun pa dyan ko, giharas. Kining dautang espiritu ha, dyan, dautan dyan. Hasta ang watchman, giharas, partially possessed, great oppression. Gina sa office ni Father Salon, giprayeran, kalois ino na ulian na ron. Kunya si Ate Sheila na sakit, 70,000 ilang gasto. Ito sa wife findings, pero kuman nga di misahan nato ang lugar, okay, exercise ang lugar, si Ate Sheila completely healed karon. Pagpakan ang lugar. Kaya mga yawa ay i-develop naman, mo nang gaan sa magsakit. Kaya doon mga lugar na infested, nga gaan sa yawa ang sakit, o sakit ang pamilya, para di magpadayon ang development. Kay tiawan, kay imbalay, tinuod niya doon ang yawa, tinuod. Kaya mga engkanto, the windy, the earth, fallen angels, mga anghel nga nangatanggap o nahug sa langit. So sa mga yawa, nangahulog sa langit. Manang ayaw dyan mo kalipay kung doon ay muduol ninyo mingon, hulog ka sa langit. Ayaw kalipay na. Tiway laing nahug sa langit, demonyo ra. Anghel ka rin. Doon ay bro, kapitan, hulog ka sa langit. Sa, yus ba na yung isulti? Padre, hulog ka sa langit. Usman, usman. Kay way laing nahug sa langit. Yawa ra. Amen? Amen. Walang katawahan sa Diyos kung kita, walang si Ate Sheila o si Kuya Dudu ron, uban-uban na to, ngandasin kay sila. Hasta ang ilang driver sa bako o watchman, kusog na kay Monosaryo. Kaya mga yawa, mahadlok sa mga tao na mag-ampo sa Santos Monosaryo. Ngayon sa Pisila, mas kugihan na kay Musimba. Kugihan na kay Magrosaryo ang iyang mga tao tungod kay ipangharas sa mga yawa. Kaya tungod po sa mga yawa, nakahimog ta o kuwan, nanatay 1 hectare. Salamat sa mga yawa. Ihimog gapon sa Ginoo, igamit gapon sa Ginoo ang mga yawa to glorify His name. Atong pagpakan. Ang Ginoo. God is good! Amen! All the time! Siyempre! Pasalamat po tayo nila ni Jonathan o ni Nelfa o sa tibok pamilya o ni kapitan sa tanan ng mga
barangay officials o sa atong mga chapel leaders na ningkamot na ma-realize ni tanan. No? Wali sa plano pero na-realize. No? Amen? So kumanaan ni mga unta, ay mo kagool kay maapol lagi ang tanan. No? Kaya ito ba ng pananalangina? Kaya manubra pa na, panahon ni Kristo, nanubra nyo. No? O human din yung pagpangako na ito, manindog ta, unya, manayaw tauban sa mga charismatic WBL community nga mudahin na ito sa Ginoo niya. Sa first quarter, sa dula na ito, humana na magdula ta, magdula sa ito. Pari ko sa mga amahan, magdula. No. First quarter, mga amahan. Amahan versus amahan. Unya, sa second quarter, mga nanay, pag-ready mo, sa inyong, oh, ready na rin. Na, na, gini, na, na, ready na saan. Ay mo kagulo, why rules? Why autanay sa mga nanay? Why tribulay? Pwede idagan ang mula? Pwede mong mudagan ito sa gawas? Pwede mo ito? Okay na nga po. Kinalingawan ang mga nanay, mga dula. Ha? Ayaw mo paghuna-huna ang mudaog. Tuminaw mo. Ang daghag singot mo'y nidaog. Aning anuwa. Ay nang paghuna sa score. Naman ka po'y score. Pero ang mudaog, ani ang daghag singot. Amen? Niya kung nag-isok ka ginawa, ay nakukos. Ayun niya, tinundaan niya itong dua. Kailingaw-lingaw naman eh. Niya ikatulo, third quarter, mga ulitaw. Kunya ang fourth quarter, mga dalaga. Mag-enjoy ka karong gabi una. Huwag ato nangihanat sa Ginoo. Na-exercise ta, nabusog pa ta, nakatikais pa ta karong gabi una. Nabalikon ako, nagkakatuloy ko na miya. Kapan sa adlaw ni Matthew na mamalik. Apan way katulikong himat yun, mabalhin o laing timuan. Ayaw di ilubong. Walang katawahan sa Diyos, kaya din ni karon, atong palauman, ang atong pagtuo, aron dili ta madani sa sayop na pagtulunan. Amen? Nalipay ba mo karong gabiro na? Yeah. Yan atong magbabless o mga sacramentals, ato lang ibutang, diri siguro sa tubangan. Kaya wala nga on mo magbless ko sa inyong mga sacramentals. Okay? Doon ay dala sila mga libro dito o mga medals. Yato i-bless. Wala nga on mo. Okay? God is good! Okay. Ipang gutom. Father, gutom na kayo. Sige. Manindog ka. Ito ning panalanginan ito mga pagkaon karon. Sa ngalan sa mahain, sana, o sa Espiritu Santo, amo lang itong amahin, palangin ikin yung mga pagkaon, ganyan sa mga tubangan karon, ilabi na kami, na nakaiusa, niining dapita, kabalan sa iyong presensya, palangin niyo sa mga iksuon niya walang ikaon karon, o palangin niyo mga pamilya, na nagkaandam ni mga pagkaon, o kaming tanan niyo magkaiusa, niini palangin niyo kami. O pinagi niini mabasko kami aron kami kaamong gusto kamong ihalad kanimo karon og hangtod sa gihapon. O palangin sa kini mga pagkaon ini sa mga tubangan. Kining tanan lang ipangayo. Go go. Okay, mayong gabi, katanan. So, samtang nag-andam sila sa atong panghapon. Andamon po na to atong kaugalingon, no? Maminaw ta sa mga pagtulunan sa atong simbahan. So, wak ko mag-expect ka nga ingani day takaraghan karon. Mga salamat sa Ginoo nga dihatag niya nga kahigayunan nga wakta niya tagae o mauman. Mga madayon yun ang atong sports and evangelization. So ang akong topic is atingali sa mga nakadto na sa among opisina, nakasinati na sila ng topic. Apan sa mga wala pa, tingali wala kayo ninyo madungog. No, ang ako lang ipabot ninyo nga topic is about demonology. Magiskota, mapagtulunan sa simbahan kabahin sa existence sa yawa. No, anak. Abi niya mga igsoon, ug atong basahon diha sa Biblia sa unang sulat ni San Pedro sa 1 Pedro kapitulo
cuatro, cinco, cinco, ocho, gingon niya, nga pagbantay o pagtukaw kamo, kaya ninyong kaaway ng mga ngiyawa na nagsuroy-suroy, na nagibot-libot sama sa liyon na nangita o tukbuno. Okay. So, ito nang i-explain. Nga adunay, duna tayo kaaway di ay, which is the devil. No? Masugod tag sa dili, aduna tayo kaaway na dili makita. So, kana dahil inyong silingan nga gabungol mo kay tungod na sa yuta, dili na ang atong pinood na kaaway. Mga moray, ano yan itong hinumduman? Nga dipahinumduman ta 2,000 years ago sa atong unang Santo Papa, atong basahon, no? 1 Pedro, Kapitulo 5-8. Pag maigmat o pag mapinantayon ka mo, kaya inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa liyon na nagbulog nga nangita tukbulon. So doon atay kaaway, musugot at sa dili na atay kaaway nga mao ang daotang espiritu. Pero subo palang dungon nga sa nagkamoderno ang atong panahon, ang mga tao wa ka-realize nga naay yawa. No, kay ang usagin sa tinguha sa yawa nga ang tao di mutuo nga naa siya. Unsa man dai epekto kung di ka mutuo wa yawa. Once gani nga makumbinser nimo ang imong kaugalingon nga dili tinuod nga naay yawa. So dili po tinuod nga naay impierno. Kung wa yawa, wa impierno, kinsa may atong kahadlukan kung magpatuyang ta sa atong mga sala. So mao di ay ang mga tao karong panahuna dili na mahadlok mo buhat og sala bisan pag ningtuo sila Ginoo, pero kay wa may yawa, wa may impierno, mao nang magapit kag kamantaman. Mao di na naitapo karong bisan kapitok-pito pa ang mamata sa asawa, buhi pa ang bana nga may daghang reserva. Manumana, so may kahadlukan na to. Yawa, wa may impyerno. Usa, mulusot dayon tong kanang patulunan nga kanang half-truth nga God is good all the time. Tinuod man na God is good all the time, pero hinumduman ato na God is just also. Kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo, ingana pud kadako ang iyang hustisya. Gikalimta naman ang justice sa Ginoo. Focus naman ta sa iyang gugma kung muna na abuse. Mao na si Saint Alfonso of Ligure, mingon siya, more souls go to hell because of God's mercy than His justice. So daghan na ikonong na impyerno tungod kay nagsalig sila sa kaluoy sa Ginoo ug dili sa iyang hustisya. Mao na mga igsoon nga daghan ang wa ka realize nga kinang ilang nahitapok silang kinabuhi the demonic harassment. Karon, unsaon man nato pag-ila nga kining nahitapok sa atong kinabuhi nga giatake na dito sa yawa. No? Upat man eh, pero ako lang dyan ning imubo kay para dili mo mapasmo. No? Eh, mas lisod man eh, nakasapot ko nga naway upan na nito ikan pagtrabaho. Nga kinig itong magkulo-kulo na ning tiyan, damo na isuod ng utok. Ala, kinig itong ako bitaw na ako ay klase sa alas 11 to alas 12. Digyon ako humanon ng sampako ng usa ka oras na klase. Kaya ka ng mga estudyante ang mga oras sa plato na kutsara, yun ang una. Kaya mo nga akong i-summary ang ating talk. Nga doon ay indirect attack o direct attack of the devil. Kung saan mo ito pag-ila, na kini nga atake is indirect, dili direkta nga atake. Ang yawa, usara iyang tumo. Gusto sa yawa nga ang tao dili magsalig sa Ginoo. Gusto sa yawa nga ang tao mubiya sa Diyos. Sa example, ang indirect attack sa yawa, hatagan kaniya sa tanan ni mong gusto. Gusto ka kwarta, ihatag na niya. Huwag magnegosyo ka, ginansya, why yamoy, kabilingga na. Gusto kagbae. Bisa,
pati nga ligta ng bae imong tilawan, ihatag na niya. Gusto ka dungog. No, kani-kani kong power, kahong, pleasure, kalipay, o kining possession, mga makabaton, o gagang mga kaptangan, ihatag na sa yawa ni mo sa kondisyon nga mahilayo ka sa Ginoo. Karon ang pangutan na ari na to maila, kung ang diya sa imong kinabuhi, nagmalampuson ka, daghan kag kwarta, daghan kag sakyanan, daghan na kag balay, daghan na kag napundo, nailado na ta, dunggana na ta, naa na kay gaong, usa lang nimo katawag, pwede na nimong i-cancel ang flight sa aeroplano, yung nana nakakagamhanan, pero sa imong pagkagamhanan o pagkadato, kung layo na ka sa Ginoo, giatake na ka sa yawa. No? Under demonic attack mo na indirect attack of the devil. Daghang wa ka realize ani kay gusto sa yawa nga makapahimos ka sa mga kalibutanong butang kay nasayod siya nga inig-apot sa panahon nga gusto na siyang mo maningil nimo di nakakasagang kay ngani ang kamaturan mga eksol sa panahon nga makita sa yawa nga ang tao walay protection sa Ginoo sayon ra siyang buntogon. Mabot ako na, nga daghang yabot sa mga opisina, na nagko ng itlog, nadutlan o barang, nga nung di madutlan, talimajin. Mabot ako na, kasagaran na ba na to, ug maigot at barang, ipatak na ito, kinsay ga barang, maot ito ay pinakasayok ng lakang na gihimo sa usa ka Katoliko. Kung nadutlan kag barang, nadutlan kag lumay, gibuyagan ka, ayaw pangutana, kinsay ga barang. Pangutana imong kaugalingon, nganong nadutlan ka sa maong tulo. Kay dili gayod makadulot ang gahong sayawa diha sa usa ka tawo nga adunay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Brad, ngano man laging nadutlan mga liminister mong brad, katekista mong brad, ang ang magdikam mayawaan, liminister, dako kuros, dako ughabat, dual sim. Kaya ugmukagar kuno si Kristo na ay reserva demonyo. Imagine, di ba daghani nga nana? Mga katekista, kawali sa pagtulunan sa Ginoo, unsa mananabtan, pagpatay. No, kasagaran, mata patay, katekista. Unsa ugnay, mamatay, mo'y promoter sa patuuto. Mo'y mag-una-unag suong atong lungon kay mangita o numero sa smirtres. Kinsa man kunong demonyo, hadi, malipay, anak. No? Balik ta, ang indirect attack of the devil, hatagan kaniya sa mga kalibutanon nga kalampusan aron malayo ka sa Ginoo. Kaysa panahon nga malayo na ka sa Ginoo, sayon na kaniyang atakihon. Ang direct attack of the devil, upat man eh, pero ako lang ng isa mare, para dili kayo tamalangan ba, no? Sa ano itong pagkahibaw, nga kining atong problema, mga gipasan sa kinabuhi, extraordinary demonic attack na Honto pag ila, number one, was gani nga maka-experience ang usa ka tao o kanang compulsive negative emotion or negative thought, mauna na. Some example na eh. Kini na yung compulsive, dili mapugnan ng mga negatibong huna-huna o pagpati nga iyang giyambin. Kanunay negatibong huna-huna ba? Naay mo diktar siyang huna-huna, patya imong bana, patya imong mga anak, paghikog inighuman. So kanang suicidal thought, o sana na siya kasign sa demonic obsession. Demonic obsession ang term nga. Basta sa huna-huna ra, memory o imagination. Laing example, kay ang yawa di ay, pwede siyang mukapyot sa imong memory, sa imong emotion o imagination. Mauna ang maitapo, na kay kontra, na po nakatuig ang milabay, pero hangtod karon lapas pa sa imong panungduman ang hitapo. Mura gahapon pa mo gaaway, kay nga no, buhi pa kaayo ang imong kasuko. Sampol, galalis mo yung silingan kay gailog mo sa utlanan sa basak. No? Basak ra, yuta ra yung kinaingan. Ning lapay ang imong silingan na sa iyong tuktaran, na narikol ko ang yawa nga na sa imong memory, maoto mo pahinomdom, naarag kurukong ho. Ano lo? Ano, sa memory, naarag. Unya,
baso ni buang ay wala. Bisan pag ning lapay na to, ano ni mo ikita, gaduwa gihapon ang iyang panagway sa imong imagination. Mao na example sa demonic obsession. Ang take sa yawa is from the inside. Morang pantay ta kanang mga tao nga maupay pagmata gisapot dit sa way rason. Usa mo na moray negative emotion, no, uncontrollable, dili mapugnan nga negative emotion kanang gaampo ka, pero ang imong ulahuna kanang mga gahubo-hubo, mga gapinastos nga ulahuna diha. Panahon sa misa, imbis kay mo focus ka sa santos nga misa, naa na kagalaway na kagatubang sa pare, guwapuha jud ning pareha, uy musugot man jud ko paangkan ko, ano ba anak sampol na siya. Kini mga negative emotion o kini mga suicidal thought, gusto kang maghikog o kanang habitual sin, mga sa nga di nimo mahunong. Bago pa kang ding kumpisal nga maritis kang dako, kusog ka jokang manglibak, maupay paghatag sa absolusyon ng libak na po. Wazoy klaro pag hinulusol ba kinabuhi. No? Kana siya example. Lain, kini, mo ni pinaka-common. Sige sila paningkamot, pero ang ilang paningkamot, mura dito, why apot? Example na sa demonic oppression, kanang oppression, sa pasakit, mura ba, daog sa kagtaman-taman ba? Mura ba, naka-experience sa grabe, hindi tao nga pagdaog-daog, pagpamurgin, lutos sa kagtaman-taman, nga nag-antos, so grabe nga pag-antos. Doon, unsa man yung demonic oppression di ay? Mga example, anak, physical operation, kanang masakit ka nga way findings. Dako ang tiyan. Dagan dito sa opisina, nang gisukag lansang. Na ini-prayer, painom sa holy water, holy oil. Sukag lansang, upan magsuka o buhi ng ulipan. Ay, tibuok na kugon, wala, may isuka. Lupit pa'y kapaw, may kapaw, kaw kugon, putol-putulong na ng kugon. Kung nang upan magsuka, tibuok kugon. So mo na mga demonic oppression, kung iato na mo na sa doktor, wala findings. Magsukat duko, malipang og duko, sigig suka, why finding? Lapad ang o, sakit ang likod, sakit ang tiyan, why findings? So na po yuban, ang findings sa doktor, ordinaryo ra nga ubo, pero bisag sa tumar, di maulian. Kay duna na daydawtang espiritu, misakay sa iyang sakit. Mao na nga, human mapalayas ang daytawtang espiritu, anak pa mo epekto ang tambal nga giresitas doktor. Naay mga yunana, demonic oppression. Naay nga klase sa demonic oppression, kini financial oppression. No, dagan mga tao dato, pero nikalit ka bankrupt. Nga naman, ang anga, magnegosyo. Magtinir mo po ng mga iring nga ganangana. Dagan mo po kag lucky charms. Diba sa inyong balay, naay mga pungsoy. No? Naay mga santo ninyong green. Kay ang green ko, no, buenas sa negosyo. Matod pa ni Brad Jesse Bisira na amang karon, ngano day ng puwa, di ka mao magnegosyo. Bulok ng santo ninyo, ha? Baka na ingon na, baka na kung konsepto nga swerte ang green sa mga Chinese, maguda? No, ka na ba mga patuo-tuo? Example na siya. No na, lain pa, na magmalinawon ang imong pagpuyo, pero naalang sa'yo mga tao nga musamok ni mo. Sa imong trabaho, naalang sa'yo mga tao nga magsinipsyot, birahan ka istorya, bisag di, tinod, batang-tang ka. Kanang mga batanon nga, nanguliktag ID ng ilang iskwilahan, permero ka pa-enroll o paiso, waray guwan, nimbalin o gitsinyo, nimbalin o PIT, way tumong sa kinabuhi. Apil ni anak, kanang mga tao nga wa makasinati o katagbawan sa kinabuhi. Demonic oppression na. Nalain pa. Napailain nga klase sa demonic oppression. Kanang bang mura kagasawag o tubig sa sudlanan nga buslot. Kanang sa imong pagpaningkamot, mura bitaw naay blockage. Mura naay nagpupong demonic oppression na siya. So, mura ay direct attack of the devil. No? Magbungol mo sa imong bana, sudlay-ray na kaingon, nakapamalandong ka. Ano man ni perte ng labi ha, mong away sudlay, rabay na kaingon. Perte man sa imong sukuang, ha, imong sudlay, ibanos sa imong kaspahon ng mangkod.
kaspa. Kaspa rin ang ingon. Orakan mga ingunana, mga igsoon. Karin, unsay rason, nga mo nga ang tao, makasinati ni ining mga atake. No, sa uras na to, lapas na to. No. Unsay mo ang tao, makasinati ani nga atake. Doon na po yung mga rason. Una, doon na yung mga tao nga, kini lang ha, aron doon yung malaktod na eh. Unsa may giingon diha sa 1 Korinto kapitulo 10:20. Ang giingon diri sa Biblia mga igsoon kay ang mga halad nga gihimo diha sa pagano nga halaran gihalad ngadto sa mga yawa ug dili sa Dios. Masina? Kana day mga pagan sacrifices, mga pagan rituals and practices. Dili na iya sa Ginoo, gihalad na ngadto sa mga yawa. Unsa may example ani? Atong basahon diha sa Deuteronomio kapitulo 18:10-11. Ayaw ninyo ihalad inyong mga anak binagis pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuotoo, sa mga diwata, sa mga mananag-an, sa mga salamangkero. Umudangop kamo sa mga tigsangpit, sa mga espiritu, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. So, ito mga example sa mga pagan rituals and practices. Usa tayo giingon sa 1 Korinto? Ang tanan nga mga gihalad diha sa pagano'ng halaran, gihalad direkta sa mga yawa, dili sa Ginoo. Unsa tayo mga example? Ayaw ninyo ihalad inyong mga anak. Nga naman, kining paghalad sa mga anak, kutaw, child offering, na'y direct na po indirect. Sa karang panahon, once gani nga wa sila iuwan, di sila tagaag uwan, ihawon nila, magripa na sila ang usa ka tribo, magripa na sila kinsa man bataa, atong ihawon, kay atong ipadugo sa atong Diyos-Diyos. Child offering. Mabito nga si Mama Mary sa Virgen sa Guadalupe sa Mexico, nga nung nagpakita si Santa Maria sa Mexico, tungod kay ning intervene si Mama Mary, kay sa Mexico sa una, sa pagano pa sila, maghalad sila bata, ihawon nila, patyo nila ang literal ilang anak, ihalad sa ilang Diyos-Diyos. Mabito si Mama Mary, ming intervene, nahunong ang child offering sa Mexico. Nakaroon, sa atong panahon, dili na literal maghalad o bata, mag-ihaw o bata ron, gipaagi na sa mga contraceptive o sa abortion. No? Kanyang may kaso na, Brad, kanang sa di ay nang tumar o pills, Brad? Sa di ay nang iodine implant, unsa pa nang upang mga gipang tumar diha, gipang inject diha? Sa niya? Mabitaw nga, tulungan na ka medical doctor niya to sa office kay gipangharas o giyawa, matunong mo po nga ako ilang case officer, ang atong pangutana yun sa mga doktor na gipangharas o giyawa, Dok, wala ba ka mag-promote o artificial contraceptive nga to sa imong mga pasyente? Kaya kung nayawaan man ganiling mga taong gipatumar niyo pills, unsa nakahamo na kamoy nakahatag? Ang dili na mo malimtan ka sa akong misis, among-among experience, wak pa may kasla ito, ya may kaso sa tip-tip, nayawaan to siya, kaya nagtumar to siya o pills for 3 years. At 3 years, o pills na o ayude. Nagamit siya ayude for 3 years. Pagbupo na mo sa holy water sa iyang tiyan, di ay mga kamot sa kagmayng bata naglakra-lakra sa iyang tiyan. Imagine na, pila kabata ipatay. Kay ang brainwashing na nasa center, wala mang kunoy fertilization. Meaning, mag-pills ka, dili kuno, i-prevent ra kuno ang pagtagbo sa similya sa laki o babay, pagkakron. Kay kung matumar kag pills, magamit kag iodine, magamit kag implant, na ay fertilization na may tabo, di ba? Kaya nga na, ng ubare, ang itlog sa babay na agahuwat dire. Kung makikilawas si siyang bana, magtagbo to dito sa palupyan tube, musignal ang utok, pabagaa ang matres, kanay bata itanong. Kung magamit kag artificial contraceptive, dili musignal ang utok, pabagaa ang uterus, maunang mubantok. Karon kay bantok ang uterus, katong na fertilize na binhi, malaglag. Kung tulog at atuig at lamoy ang mga tablitas, pila ka kabata, imong gipatay, nga wak ka masayod. No? Ilong nga paaki.
brad, kanang withdrawal brad. Ngancam mo sa day, may tapong fertilization brad kay gilarot man ko no. Mura gilarot o tagot. Okay. Sa Jeremias 1:5, kung sa gingon di ka, wala pa gani ikaw mahulma, sulod sa tiyan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. Imagine ha, sa tiyan during fertilization sa tiyan nagtagbo pero kung sa giingon sa Biblia wala pa magtagbo wala pa mahulma na may planong Ginoo unya mura man kagalarot o tagot di kikupani mo ang plano sa Ginoo maong mirisita kung gipantagaan tag mga leader na kawatan gipantagaan taro ng mga opisyalis kalayo sa Ginoo kay tingali na sampol na siya. Ayaw ka mapagsundog sa mga patuotoo. Mano man lagi ta. O mabagong tuig, mamalit o prutas ng lingin, kay aron lagi ko ng swerte. No? Pupuon tong bayapas, bisag gabong, basta lingin. Nga, usahon mo rin taon ni mo pagka-prosperos, pagka mabungahon ni mong tuig, kung ito ra kagaligad-ligad, di ba? No? Kinabuhig, wa kay trabaho. Kaya kung madato, gani ka, nga wa kay trabaho, pagpantay, tagapidiya mo doon yung susunod adlaw. Ano, ano? Kini ba mga patuto, mga kinhason, di ba? O nga ay buntis. So, luoy ka sa ng mabuntis. Kay, haplasan, o maliyot ka, nga kutangag atos, kutangag paminta, kutangag bisasong, naingog kinilaw. Sanga sa buungon na ng bintana karon di mudol ng ungo. Mga patuto. Sa gingon sa Biblia, ayaw ka mong pagsundog sa patuot, mga patuto. Huwag na ay mamatay, kita ikutan na kinilungon. Di ka pwede mo dagkot aning kandila doon sa lungon. Kaya ikaw sa nabijilan. Kanang mga tsakong na gisudlan sa limos, ikabuak na. Huwag imong silingan, gadong nga kamatay, dili ko na pwede magtabok-tabok o vigil kaya ikaw sa nabijilan. Bisaman mo aron. Di manghimuto o magabi kay manungo. Di maliligo o magabi kay nanungo. Di maligo o adlong Bernes, adlong Martes kay ano kahon kuno. Kung ka, o naay kurekong o kananay ugahip, kung sa panang mga katulkator, muingon tong albularyo, ayaw simba kay mubukad. Mga posturo, kining mga kandila, ipangbilin dito. Di ko na dadog uli kay ang tanan nga gida sa menteryo, maot og iuli. Nganong nanguli paman mo? Tanan magkahang gida sa menterya, magkaisod sa menteryo, maot og igawas. Di apil na lang takagpapin. Di ba? Magpadyak og lupi, kanang katapusang igsuon, di una-una din sa may tigdog niya kanunay iyang bana
Imagine ka, maon ay mga patuotokor. Huwag na eclipse, pangtaguan itong mga buntis. Kaya huwag maigo, kuno sa kahayag sa eclipse, mabungi. Kinsama ko noon ninyo dire, makahatag o scientific explanation, anak. Maman na ito na-aprobahin sa science. No, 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 kanang mga patuuhan mo, nag-iingon dire, ayaw ka mo pag-awat sa mga diwata. Ngano'ng maghalad-halad man mo ang mga basak. Huwag ka na bitang mag... Na, naikitawag o kanang sa di pa di, mag-ining-ani, naikitawag o tilaw, mag-tilaw ko no. O diba kanang magbuho o katapay, paduguan yun na, halaran yun na dito, mga malyurka, itong mga tabako, na maro po ng miriko kay mudimat o 40 kilos nga baboy, kanang wajoy gisi ng dunggan ha. O ana, so maibawaan man nila o nakuhaan ba na gamay? Sa Diyos. Mao ko ng inyong balay, inyo nang gipaduguan, ayaw mo katingala, kaghan na mo sakit, sakit. Kay inyo mag-i-invite ang yawa nga maoy mo puyo sa inyong balay. Sa mga nai makaraw-karaw, ato pong amiguhon, migo, pujo laman mo aning bay, migo, ayaw mo pang hinako. Di amigo, hinoon. Uya, iuli ang tao ng among puspuro, siya. Lain pa, asay na ng diwata. Mga mananagaan, tagnatag na. Ipatag na o makapan na makunusiya. Apang, anak. Mabitaw na. Ipatag na, tag na. Nagiilad na mo ang mga mananag na. Oy, kayo tinuod pa ng makatag na, nga nung mangutana man sa tagadis aka. Kinsay imungan. Nga, oy, kining sakit sa imong liyo. Imong silingan, ramay gahilabot, ane, gi-alimahan, makagbuhing tao. At ikaw po nga tutuhon, dyan na kay bigil sa imong silingan, awa na ilain. Diba? Ana, mga, ang sapato, tagna-tagna, salamangkir, kanang na'y mga anting-anting, di madutlag bala, questionably, kayo na, magdi, kasaligan, na nga ba, pero pwede na gata gipangkan. Na may sandapit di ay, galumay-lumay man. Kaya mo nga ang bae nga madutlan o lumay, na-hypnotize na siya. Maposible, giposes niya sa yawa nga nasa sa maong tao nga gahimo sa orasyon. Giposes siya, mo nga nga siya kay bao nga gilagtan siya. O pwede po na partial, half-conscious siya. So mo na yung mga yung nana. Unya, mudangop sa mga tigsampit o espirito. Mudong, ugal-gularyo, meriko, ipasukod ng bae. Ngano mao dai na nga daghan nato wa kahibaw nga giatake na sa yawa. Pabalik ko na 1 Corinthians 20, ang tanang nga mga paganong halat, paganong mga sakripisyo diha, paganong halaran gihalad sa natos mga yawa dili sa Dios. Mao na kakong gubot ang inyong pamilya, ang inyong mga ay mga ekso na balhin og lain nga relihiyon, di na gani mo tigsimba. Ang sakop sa pamilya, maghari na gani ng pagpamalikas, maghari na gani ng bisyo, dili na wala gani panahon sa Ginoong. Ug musimba gani, way sakripisyo. Usa sa mga social sin karong panahona, worship without sacrifice. Dag mamili og simbahan nga aircon. Way sakripisyo lagi. Di mo luhod o lughalan o huwai kukson o kanang nai om nawa ang sakripisyo. Pabitaw na nga daghang mga conservative mo question anang kanabi tong santos gamisa nga ang giduyog kay banda kakalagup burag ka concert kaya nga naman kay amoyon tong mga conservative anang nga ang santos gamisa is reenactment na sa Kalbaryo. Sa ato pa, gihandom itong tamatay ni Kristo sa Kalbaryo, din si Kristo nagpakamatay sa ato mga sala, ang ikaw di kakalagubo.
Si Kristo nagbayad sa atong mga sala, nga ikaw dinaanara ka pang chismis. Mao bitaw na nga perteng dakuan na siya nga violation. No, mao kinala worship without sacrifice. Na malin og laing relihiyon kay Katoliko kuno mingaw. Musa may giingon sa 1 Juan 2:18-19, ang mubiya sa simbahan na gitukod ni Kristo kaway ni Kristo. Musa mo ingon tag oo, kira mo ba? Equal ng tanan. Kisa'y giingon equal. Parihara ginuha. Ngano man ang insong ginuo, di man mutahod si Sanginahan si Maria. Diba? Mao na mga example na siya. Mao na mga practices na doon na mga butang na kung ato nang i-open, ang yawa di ay, once na maablihan ato, ma-open na itong kabalingon niya, makasod siya. So, pilain. Beware of false devotion. Dili ta, kita mga Katoliko, di pahimangnuan ta sa atong mga kadakuan sa simbahan na dili dayon ta motuo o mga pananawon, mga apparition o mga devotion nga wa gi-approve sa simbahan. Nay pare ga exorcist karon sa Manila, gipapriso. Nganong gipapriso? Kay nangasuko ang mga deboto sa usa ka apparition nga wa gi-approve sa Vatican. Grabe no? Naay mga laigo nga murag si kinsa musukol og pare, musukol sa Roma. Gipapriso ang pare. Karon, sugo sa Ginoo nga tahoron ang mga pare. Wa mo ingon nga og di ka kauyon sa pare ipapriso. Asa mabasa sa Biblia? Anak, no, beware of false devotion. Was gani nga naa gani ibutang ta inyong bumbong amakan na ining lakraan ng imahen sa Birhen. Ayaw sa mugtuo dajon. Kada okay, ipatawag tong mga silingan, ang mga silingan pong ignorante, inusinting dato, kapahit-pahit dito sa amakan kay Birhen sa amakan lagi. Daghan ang dingdunit o halubla, nahimo na kapilya ay Mumbai kay tuwa sila nag-devotion sa Birhen sa amakan. Nga wala pa kami nag-i-approve sa simbahan. Nga lain pa, kining mga devotion sa simbahan, Divine Mercy, Black Nazarene, WAP, unsa pa na ubang mga devotion sa Sacred Heart, dili na dautan, kay gi-approve man na sa simbahan. Pero, kung naanagali leader sa usa ka kapunungan nga manambaw na, makatakna na sa imong kagahapon, o gi-rape man ka sa imong amahan sa una, wala ni mo tugali, pero nakahibaw siya sa imong kagahapon, muna gitawag o divination. Unsa ang divination? Pagbaton o kahibalo sa mga tinagong butang sa dili iya o dili Diyos nun na paaki. Mao din nga was gani nga inyong leader daghan na mga ingon ana ayaw na magsunod ana no? Mao na mga iksoon unya magpantay ta nga ang yawa makasunod itong kinabay. Unsa itong buhaton na ipito ka sakramento gitukod ni Kristo mutukod ng ta. Di magpapunjab kay way baboy. Di magpakasal kay way baboy. Di magkumpisal kay uwaw. Di ba? Di na mao. Mauna nga, ayaw mo kaingon nga di mo magpakasal kay way baboy. Kay apil yung mga isoon, kanang inyong silingan nga inyong gipakaot o gipainom, libakon na kayapon mo ana. Mao nga dili maayo nga magpahimuot sa mga tao. Pagpahimuot sa Ginoo. Mukamong mga ginikanan, ayaw niyo presyura inyong mga anak paghatag o tampak na perteng katua. Usa ka panel na soft drinks, napo ka sa akong bugas. Ang may tapuan na, di na lang magpakasal. Tabanon ng imong anak, iuli na nagagana kag apo. Kaya taas ang kastandard. Namo na mga iksyon, muduol ta sa Ginoo diha sa mga sakramento. Mauto na yung sekreto. Muduol ta, isalikway ng tanang patutuo, mudangap ta sa mga sakramento, mag-ampo ta, labi na sa santos na misa o sa santos na rosario, kinsa mang iawaa makaduot nimo. Pero sige kag rosario, sige kag simba, na kay mga hapat, na kay mga orasyon, dagan kag patutuo, magtukod kag bay, mga sinsilyo, ipang butangan ng flooring, ayaw pagdahom.
kung di ka paninglan sa daotang espiritu. Kay balikon ako, 1 Corinthians 20, ang tanang mga halad na gihimo dia sa paganong halaran, gihalad niya to sa mga yawa o dili sa Diyos. So, ngoto ang atong amugo o pagpambit niya murag kataas mo. Robsinsya, taas damay. So, mo na nga, dilhin lang kukutob, dagang salamat o may gabiin yung tanan. Kita kan selamat kayo, Brad Sherwin.